Yung buntag mga igsoon, aniya na usab kita alang sa pamalandong sa kabuntagon, alang sa kabag-uhan sa kinabuhi, adiin ang Dios sa makanunayon, nagapahinumdum sa matag usa kanato sa pagbag-o sa atong tagsatag sa kakaugalingon. Nagadapit sa pagbalik nga kaniya og talikdan ang mabuhat nga naa ang kadautan. Makanunayon siya nga nagaahuhag, nagadasig sa matag usa kanato. Ang Job 8:5 siya nagaingon din kung ikaw sa Dios musangpit sa pagpangita ug maghimo ka sa imong pangamuyo sa makagagahom. Kung ikaw maputli ug matulid paunta sa pagkamatuod, mahigmata unta siya tungod kanimo ug magahimong mauswagon sa puloy-anan sa imong pagkamatarong. Unsa diay magahimo og mauswagon sa imong pagkamatarong diha sa imong puloy-anan. Kung ikaw magaputli o magamatulid sa imong kaugalingon. Nga diin ang Dios sa makanunayon nagadasig nga magapuyo ang tao nganha sa pagkamatarong sa niagi nga mga minlabay nga ato nga mga pagtuon, ato gitun-an og unsa ang kinabuhi nga anaa ang kinabuhi sa sala ug unsay sangkuan ini. Ang Dios nagahangyo sa makanunayon nga ato pagkinabuhi nganha sa pagkamatarong diha sa iyang atubangan. Kay lahi kayo mga igsuon ang pagkamatarong sa atubangan sa tao lamang. Kay nganuman bisan pa kung ang iyang binuhatan dautan apan alang sa uban makahatag kinig kaayuhan. Tungod sa mga saborno. Unya, ingon pa yun siya dinhi, og bisan diutay ra ang imong sinugdan, apan magmauswagon kaayo ang imong kaulahian. Kung karon kita magaantos mga igsoon tungod sa kalisod, basta kay kinabuhi lang kita nganha sa pagkamatarong sa atubangan sa Dios. Ang ato nga kalipayan nini sa kaulahian kay nganuman saad sa Dios kinabuhi nga walay katapusan. Kay susiha ipangamuyo ko kanimo ang panahon nga mingagi og magpahimulos ka sa imong kaugalingon ni adtong pagpangita sa ilang mga amahan. Pangitaon igsuon. Kay kita ingon lamang sa kagahapon og walay hibang kaagan kay anino lamang ang atong mga adlaw ibabaw sa yuta. Lumalabay lang ta igsuon sa ibabaw sa yuta. Ang ato gipuy-an nga kalibutan mga igsuon naatay utlanan, naatay katapusan. Unta ato paninguhaon nga mabatna nato ang giingon sa Dios. Sumala sa iyang gisaad nga kinabuhi nga walay katapusan kung kita magkinabuhi nganha sa pagkamatarong sumala sa iyang gikahimutan. Dugang pa nagaingon sa dinhi, dili ba sila motudlo kanimo og kanimo musugilon og magsulti sa mga pulong nga gikan sa ilang kasing-kasing.
Kung ang tao magsulti mga igsuon, kung ang tao magatudlo, kung anaa kini sa kamatuoran, nagagikan kini sa kasing-kasing. Kung anaa kini sa wala sa kamatuoran, nagagikan gihapon kini sa kahiladman sa imong kasing-kasing igsuon. Ug makita kini sa mga tao ug igasaysay kini kung ang imong pagkinabuhi naa ba sa pagkamatarong o dili. Makatubo ba ang nipa kung walay lapok? Makatubo ba ang tangbo kung walay tubig? No? Kung ato alimahan ang ato pagkamatarong diha sa kaatubangan sa Dios mga igsuon, ato kining mabisbisan pinaagi sa pulong sa Dios diha sa balaang kasulatan. Kay nganuman magapanudlo kini, magamatuto kini, magagiya sa matag usa kanato kung unsa ang maayo diha sa atubangan sa Dios. Usa mga igsuon ang iyahang tambag patalinghugi. Aron nga kitang tanan mamahimong andam unya sa iyahang pagpadayag sa ikaduha nga higayon. Matud pa, ayaw ipaggahi kung ipatig-a ang imong kasing-kasing. Samtang may panahon pa, pangitaa ang Dios. Balik ngana sa pagkamatarong atubangan sa Dios. Subli mga igsuon ay buntag kanatong tanan.